Sa mga motorista sa dakbayan sa Mandaue, pagbantay kay maghingusog na ang syudad sa clamping ordinance sa mga sakyanan nga magpasagad lang og parking. Si Nico Serino sa report. Nadawat na sa taga-Traffic Enforcement Agency of Mandaue Contim ang mga bag-ong clamp alang sa ilang buhatan. Sa 40 kabuok, 30 niini ang alang sa mga regular nga sakyanan ug napo nga mas dako alang sa mga trucks. Gamiton kini sa paghingusog na sa syudad sa clamping operations aron mahawan ang kadalanan. Ang klase sa clamp dunay spike nga musuyak sa ligid kun ugaling pugson gyud kini sa driver pagpadagan. It will really damage the tires kanang di na gyud 100% useless na gyud na siya ang tire. Kung pugson pagpadagan. Okay, ang purpose na is to further disable the vehicle. Giklaro hinuon sa team nga duna pay han-ayon kabahin sa ordinansa sa dakbayan ilabi na sa palisiya sa clamping. Mao nga nakigtigom sila kaganiha kang konsehal Jimmy Lumapas, chairman sa Committee on Transportation kabahin niini. Ang provision na dito kung madamage ang clamp device kanang ang liable na is ang driver. Pero walay sa pikaside ba, what if ang ilang vehicle may madamage? Muna atong ituliin. Akong estudyuhan og maayo og pwede ba? Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.